Hello, naanapod ta. Musta naman ito mga kalawasan diha na padulong na may expired. Okay lang ba mo? O pa okay lang mo. Kung dili mo okay og naamoy problema, dagan lang mo dito sa kasagbutan or dito sa lugar na walay tao. Lisod po kayo kung diha ka magsagit-sagit sa inyong balay basig malaan kag buang sa inyong silingan, kabalo na ba sa inyong silingan masking utot nimo mabantayan. Ang rason pod guys ngano mo sagit mo dito sa layo og kanang walay tao para ma-release na inyo ang stress. Kabalo na baya mo magsige na gani mo gig daw. Wala na gani mo gibuhat na trabaho, may stress pa jud mo. And for today's video, mga ahoy day ko padulong ambot nganong nasaag man pud ko ani diri sa sagingan. Nakabaluman ko kani sagingan dili man ni kahoy og dili pud siya pwede masugnod kay ang nakapalibot sa saging puro pud mga palak sa saging. Unsaon ako pagpangahoy busa nakakita mo og kapayas di gitripan na lang jud ako ning kapayas. Kabaluman pud kumuluto gitripan na lang jud nako ning kapayas para dili pud alkanse ang ako ang pagbaktas-baktas diri sa kasagingan. Og may gani naka-enter kog Boy Scout sa elementary. Mga isa ra jud ko adlaw og nagamit jud nako ang utok nako ako ang pagka-bright gamay kung gigamit ni puto sa saging para mabitbit nako ako ang kapayas na ako ang gikuha diri sa kalatian. Og dire gidali-dali na nako nigbalot kay nahadlok nako kay si Mars gibiyaan na pug ko niya nahadlok nagdagan-dagan po siya giyaha ako gibiyaan ko niya. Nakakita siguro to og syungo or jatot ang piang na kong ero nagdali-dali og sikad-sikad siyang tiil padagan ako gibiyaan jud ko niya. Yee! Nako kalagot na lang jud nimo Mars bantay ka lang jud baka uli ko na. Og dire patik-atik na lang og paisog-isog kunuhay pero ako ang tiil og ako ang kalag kadaganon na jud ko ani. Yee! Kay lati ba yun ni ako ang gianhian diri tapos ang unahan ani na ay lubong kay kung wala palay kamera na nag-abot na yun ni ako ang tuhod og suwag dinagan ba. Og kabalo ba mo mga ka-expired mintas nagabaktas ko dire nagagamit man pug ko hurim-hurim para malayo ang mga bad spirit. Ingani akong gigamit na hurim-hurim gomo kiyaw panjitaw mga bad spirit na pangit palayo mo kay pangit na gani ko tapos muduol pa jud mo. Hoy unsa naman ni reunion. Og dire nabuslot na day ang silupin na ako ang gigamit. Gingnan tabitaw mo gigamit na ako ang pagka-bright gamay pero bugo dako. Og may gani duol na lang kayo nabuslot ang silupin kay kung dito pa to sa tunga-tunga sa sagingan na nabuslot na bahala kang kapayasa ka bahala way makaon. Basta di lang ko magukod sa mga pangit. Og sulit kayo ang ako ang pag-adto sa kalatian kay nakabitbit na kog kahoy og nakabitbit na yun kog panud-an ani. Ato dining gulayon ang kuha natong kapayas sa gulan lang nato siya og tinapa. Og naabot na yun ko diri sa balay safety na ko kayo kay wala nay mumo wala nay pangit na mugukod-gukod sa kuha. Og kini day ako ang gisudlan na mao din ni ang ako ang lutuanan diri day ko nagaluto og diri ko tanan nagabuhat sa pang adlaw-adlaw nako pagluto. Kay naabot naman ta diri sa balay og sugdan na po nato ni siya panitan para ato na po ni siyang maluto. Luba mo mga ka-expired basta nata sa bukid kailangan jud ta maning kamot o kailangan jud ta mulihok kay kabalo mo ang mga lagot mo naara sa palibot di na ta kailangan mo palit ang ay mo palit gihapon di ay pero ang katulang mga lamas o mga ingredients niya pero kung buot yun subayon, naara yun sa palibot ang sudan. Basta naamo sa bukid, samaan ning kapayas, kundili, manguha mong pako, puso, or kaya mananom mo, mag-garden, o maski magnilingkod mo, naamoy maluto. Kinaaman mo'y tinanom, ug naapod mo'y gibuhat. Samaan ni karon sa kong gibuhat, o nakaluto na ta, o saguran dahil natong tinapa, o halo-haloon, gamayng ukay-ukay, butangan dayon nato og asin o bitsin, magic syrup para sumarap ako. Hihihi! Sulbad na ang panihapon. Pwede na makakaon ang tanan. Kunta sa magnilingkod ka, agoy! Pas mo pa ka. Yaw-yawan pa kagi sa katuig. Awarded period ka sa imuhang ginikanan. Tingamag di maluya kung magyaw-yawan ka. Og diri na lang day kutob. Bye-bye!